Hallelujah. Welcome din sa presensya sa tumbuhi nga Dios. Salamat sa tumbuhi nga Dios nga diin iyatang gipukaw, iyatang gipamata, igsuon. So salamat sa Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa tumbuhi nga Dios nga diin na niintak naa sa sayo sa kabuntagon ni ata nagkayusan ni nimong dapit aron na himayao na nga tumbuhi nga Dios aron daygo na nga tumbuhi nga Dios kay siya ang tuburan sa tanan nga naa kanato. Busa dili tang malimot sa pagpasalamat pagpasidungog sa tumbuhi nga Dios nga sa atong pagmata nga diin na naghatag siya kanatog kinabuhi, naghatag siya kanatog kusog, naghatag siya kanatog kadasig, naghatag siya kanatog og kalipay nga diin na igsuon ikaw ug ako gihiusan ni nimong dapit aron na magpasidungog sa tumbuhi nga Dios. So dalaygo na nga tumbuhi nga Dios sa walay katapusan. Salamat sa iyang pagkamaayo nga diin sa atong katulugon siya ang Dios nga nagabantay og nanalipod kanato. So glory to God sa iyahang gugma, sa iyahang kaluoy. So nining takna sa sayo sa kabuntagon siguro na kuan mo nga nagsugod tag sayo. So ang atong station manager aduna na siya lakaw. Aduna na siya amo siya bukid. Mugikan siya sayo nining maong dapit. So after sa simba mugikan siya. So salamat sa atong buhi nga Dios nga diin siya ang Dios nga walay hunong sa paghatag kanatong kusog og kalig-on og atong mga kaigsunan nga naa karon silang tagsa-tagsa kapanimalay. Welcome din sa presensya sa atong buhi nga Dios og nagsabay via Facebook. Welcome din sa presensya sa atong buhi nga Dios. Glory to God. Nining takna sa sayo sa kabuntagon ikaw ug ako atong yusana ang pagsimba og pagdaig sa atong buhi nga Dios. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog ug alang sa opening prayer akong ihatag ang panahon ni Pastor George Isidoro. Hallelujah, Jesus. Father God, Lord, dining oras ug taknaw Dios sa kabuntagon Ginoo. Unas ta na Dios may buntag diha kanimo, Father God. Salamat o Dios sa imong gugma nga walay paglubad. Ngayon mong gipasinati sa matagusan na mong kakinabuhi, Ginoo. Salamat usab Ginong Dios sa lain usab nga kahigayunan. Ngayon mong gidugang paligid sa mong matagusan ka na mong kakinabuhi. Aron kami Dios makapadayon o God sa pagpasalamat kanimo, Ginoo. Dining oras sa kabuntagon o God, among i-welcome o Dios imong balang espiritu nga may pataliwala sa mong pagsimba karon Ginong Dios. Walay laing matuboy ugad sa mga kinabuhi, sa mga pag-awit, sa mga pagdaig Ginoo Dios kundi ikaw lamang Ginoo. Salamat o Dios kuno naman kay nakita ugad sa mga kinabuhi nga dili pagkamatarong. Pasayloa kami ugad. Ikaw nakasusi sa sulod sa mga kasing-kasing gunahuna Ginoo. Apan Lord asayod ka nining tanan Father God sa mga tumong ug tuyo ugad. Na din Lord ikaw ang masimba mahimaya sa matagusan mo kakinabuhi Ginoo. Salamat nining tanan Father God nga gihatagan mo kami Dios ug kadasig Father God sa mga pagsunod kanimo Ginong Dios na hinapos nga mga adlaw. Ug gusto unta kami Father God nga din Lord ang matagusa kanamo mahisama usab Ginong Dios nga din Lord adunay kasing-kasing nga din Lord matinguhaon o God sa mga pagsimba kanimo Ginong Dios. Nini na ginapos ng mga adlaw. Unaside kami padigad mo kanay mong buot nga buhaton padigad sa matagos sa kakatauhan. Nini babaos kalibutan Ginong Dios. So Lord, nagaampo kami kanimo. Kadin Lord, ang mga katauhan Ginong Dios nini ginapos ng mga adlaw. Makabaton og dugang nga kaalam mo kadasig padigad sa pagsunod kanimo Ginoo. Aron Lord sa imong nga pagbalik. Walay usa nga mahibilin Ginoo Dios. Salamat o God. Kamagapanguna o Dios ning oras sa kabuntagon sa mga pagsimba Ginoo Dios. Kamagabless o God sa imong anak imong pagagamiton sa pagdumala Ginoo Dios sa mga lawiton. Bisan pa man o God sa magdala o Dios mo langiton nga mga pulong.
instrumento lamang, Father God, ang imong mga kanakan. O sa Lord, ang tanan na mong itugyan o gisalig ka ni mo, Ginoo. Kamong gi-break yan ng Diyos, tanang demonyo, God, na nagapanglihok, dili mga orasa, Ginoo Diyos, dili makababak sa mga pagsimba ka ni mo, Ginoo Diyos. Walay gahom ang trabaho sa yawa, O God. Ang Espiritu sa mga taptap sa mga dalunggan o mga mata, among gigalat, O God, pinagis yung pinagkagamanan na pangalan. Walay gahom sa pagsampong, O Diyos, sa dalunggan, O God, sa mga katawan, Ginoo Diyos. Dili, Ginoo Diyos, siya ko nigutubo sa tulutag sa kamakasing-kasing gunahuna, Father God. Aron, Lord, sa imong pagbalik, Ginoo Diyos, adon na makita nga bunga, O Diyos, sa mga pagsunod ka ni mo, Ginoo Diyos. Salamat, O God. Ngitog yan, nagisalig ka ni mong tanan in the mighty name of Jesus. Amen. Pabilita sa pagpanindog, alitas exalt His name, glorify His name. Anining takna sa sayo sa kabuntagon at tuta sa mga pagsimpag pagdaig sa tumbuhi nga Dios ug ang panahon akong ihatag sa worship team. Hallelujah. Yung mga kabuntagon, son pa na ito sa pagsimba nato sa atong tumbuhi nga Dios. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus. Lord God, salamat o Dios na nga kabuntagon, Ginoo. Salamat, Lord, ikaw naganyo sa mga kusog, Lord God, panahon sa mga pagkatulog, Lord. Ikaw ang Diyos na nagatiman ka na mo ka. Ug nini nga sa iyong kabuntagon, Lord, amo kang simbahon, Ginoo. Amo kang pasalamatan, O Diyos, sa imong pagkamaayo sa mong mga kinabuhi, Lord God. Din, Lord, wala kami lain nga ikabalos diha kanimo, Ginoo. Pagsimba o pagdahig, O God. Aniya, Lord, among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, amo kining ginapaubos kanimo, Amahan. Yes, Lord Jesus. Lord, pasaylo amin kung may nabuhat kaming kapakyasan, bakit diha kanimo, God. Yes, Jesus. Hallelujah. Para ito sa pagsimba sa Diyos, Igsoon. Ato nga i-focus ang atong huna-huna nagto sa presensya sa Ginoo. Yes, Lord God. Hallelujah. Jesus. bulan o kabitunan imong gipahimutan mga pagkantos di pinabuhi imong gipasan alang panako sa kahugawan inihinloan kinabuhi ko karon nahugasan sa minimong dugo walay sama kanimo kagamanan walay arang makatukong sa gugma mo kakusog amayan pasigong ganda hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod niya ka sa kasing-kasing ko bayaon ka o kalagaran ko Ginoo nahimugso ko ng kalibot
uban sa dako nga katuyuan, igsud umbong sa kalangitan, mga bulan o kabituunan imong gipagmutan, mga pag-antos ginabuhi imong gipas-an, alang ka nako sa kahugawan, imong gihinloan, inabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo, walay sama kanimo kakahanan, walay arang makatupong sa gugma mo, takusog ang ayang kasidunggan ka, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, bayaon ka o alagaran ko, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa kabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka o kalagaran ko, hangtod may kinabuhi, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may ginhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka o kalagaran ko, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may ginhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka o kalagaran ko, bayawon ka o kalagaran ko, Ginoo. Yes, Lord God. Bayaw may kalagaran ka, O Diyos. Salamat, Lord God, sa iyong pagkamaayo, Diyos, sa among magkinabuhi, O God. Ug ikaw laman ginawang takos, nga among pasidunggan ug himayaon, sa pangalan mo, O Diyos. Amen, O God. Hallelujah! Maimbuntag sa tanang mga anak sa Diyos! Ang Diyos maayo! Sa tanang panahon! Hallelujah! So nining kabuntagon igsoon, ato na usab ta sa atong pagdaig sa Dios. Hallelujah! Dili na to ihikaw ang atong mga pagsayaw, ang mga paglukso, mga pagdaig nga para kaniya. Hallelujah! Karon ang adlaw sa Dios. Woo! Karon ang adlaw sa Diyos, Bala
sa way katapusan. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagay o pagsimba. Ibayaw ang atong kamot. Mulukso mo sayaw. Mulukso mo sayaw. Musingit o maghungyaw. Malaan ganghanan ang Diyos. Daingon ko ikaw, o Diyos nga laping gamhanan. Matukoy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hantod sa kahanturan. Daingon ko ikaw, sa way katapusan. Dagon ko ikaw. Daingon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan. Matuloy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hantod sa kahanturan. Dagon ko ikaw, sa way katapusan. Hallelujah, pagdaig og pasalamat. Pagdaig o pagpasalamat, ang atong ikabalos, ang atong ikabalos sa Ginoo. Inaskasi nga pagsimba, ang atong ikabalos, ang atong ikabalos sa Ginoo. Sa presensya niya, Dili magpagdoy-bagdoy. dili magpagdoy-bagdoy sa pagsimba kaniya, sa pagsimba diha sa Ginoo. Dili magtinapulan. Dili magtinapulan sa pagdaig kaniya, sa pagdaig diha sa Ginoo. Muday. Muday kita diha sa Ginoo, uban sa kalipay sa presensya niya. Pagdaig og pasalamat. Pagdaig o pagpasalamat, ang atong ikabalos, ang atong ikabalos sa Ginoo. Inasing-kasing nga pagsimba, ang atong ikabalos, ang atong ikabalos sa Ginoo. Muday kita diha sa Ginoo, uban sa kalipay sa presensya niya. Dili magpagdoy-bagdoy. Sa pagsimba kaniya, sa pagsimba diha sa Ginoo. Dili magtinapulan sa pagdaig kaniya, sa pagdaig diha sa Ginoo. Sayaw. Mosayaw kita diha sa Ginoo, uban sa kalipay sa presensya niya. Sayaw. Mosayaw kita diha sa Ginoo, uban sa kalipay sa presensya niya. Muday. Muday kita diha sa Ginoo, uban sa kalipay sa presensya niya. Uban sa kalipay sa presensya niya. Hallelujah!
Hallelujah. Makusog nga palakpak sa Dios igsoon. Hallelujah. Sa ninyo kabuntagon, padayon kita sa pagsimba sa Dios. Hallelujah. Yes, Lord God. Yes, Jesus. Padayon ka na mo nga simbahon ninyo nga tatnao, God. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Kasi mong nahimutangan igsoon. Padayon sa pagsimba sa Dios. Hallelujah. Yes, Lord God. Yes, Jesus. Ipabati, O Diyos, ang presensya mo. Kanako nga nagpaupo, simbahon ka. Simbahon ka sa kinabuhi ko. Inasin ka, simagadol ako. Ipabati, O Diyos, ang presensya mo. Kanako nga nagpaupo. O Diyos, ang kinabuhi ko, tabang
awitan, Lord God, ang mga pagkamahal sa mga kinabuhi. Then, Lord, Ikaw ang Diyos. Kanunay nagatiman ka na, Lord God. Ang imong pagkamaayo, kanunay nagasunod sa among kinabuhi, Lord. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Hallelujah. At ang awitan ng pagkamaayo sa Diyos. Hallelujah. Kinabuhi ko sa akong pagbangon tungkol sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo, ang gugma mo, o kaluoy mo ay kinutupan. Buktan mo, ibuo kinabuhi ko, ikan sa akong pagbangon, hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod maayo mo, tingog mo nagagiya sa kangit-ngit, nagauban masuod kaysa Satanan. Ay ikaw ang amahan ko, ako'y mong pinanggap na buhay sa pagkamaayo mo. Tunay kang matinod kanunay kang maayo ka na ako, ang tulak ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Hallelujah. Kumbalik ang pag-ibig Jesus. Ang gugma mo, o galuy mo ay kinutuban, gikuptan mo, tibuok kinabuhi ko. Yes, Lord, thank you, Jesus. Gikan sa akong pagbangon, hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinod kanunay kang maayo ka na ako, hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tiyok mo nagagiya sa kangit-ngit, nagauban masuod kaysa Satanan. Kay ikaw ang amahan ko, o ako'y mong pinanggap na buhay ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod kanunay kang maayo ka na
sa imong pagkamaayo, Diyos. Tungod sa imong pagkamaayo, Lord. Lawas nun kami, Ginoo. Tungod sa imong pagkamaayo, Father God. Ikaw ang Diyos nagahatag ka namo, Lord. Ug kagawasan, Ginoo. Dalaygo ng imong pangalan, O God, sa walay katapusan, O Diyos. Lord, walay laing takos o gangayan nga modawat sa mong mga pagdaig, mga pagsimba nining kabuntagon, O God. Ikaw lamang, Ginoo, in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah, atong pakpakan sa makusog nga pakpak ang atong buhi nga Dios. O padayon ta adto ta sa mosunod nga bulaton mao ang pagdala sa ikanapulo og paghatag sa gugmahanon nga halad og pag-aawitan kini ni si Sir Joy Isidoro din offertory prayer akong ihatag after ni Brother George Rublico. Sa sinugdanan, ikaw gayon matinudano. Sa panahon na kami mo sampit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghangyo, sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinudano. Sa panahon nga kami mo sampit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo, matinudanon ka sa mga pulo mo, mga saad mo kanako, gigikutan ko, wala ka na usap, sukad pa kaniya ang paglaong ko, lamang Jesus. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinudano. Sa panahon nga kami mo sampit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo, tinudanon ka sa mga pulo mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko, wala ka na usap, sukad pa kaniya to ang paglaong ko, lamang
saan mo ka na mo higugtan ko, wala ka na usad, sukat pa kaniya to ang paglaong ko, ang paglaong ko, ang paglaong ko. Ikaw lamang, Jesus. Kampo damig sunod. Sa kinabuhi Sa Ginoo dahang salamat ni oras ni kamutago. simbahon ka. Salamat Ginoo nga kami naghiusa tungod nimo. Sa Unas kinabuhi tanan ako mga ikuusaylo sa pulong sa nasubuhat ug asa ko bayram sayo. Kaya ko tawad ko Ginoo. Masipyat ra ko labi na sa daghang panahon. ang tanan Nga nga ako ug kakulangon nimo. Daghang panahon Ginoo. Nga ang kagalingon ako magisunod. Sa Ginoo nga ikuusaylo. Sa ringdir akong tanan. Sa ikaw matabang namo. Labi na nga kami magsimba din nimo. Nga ikaw maghindok sa matag usa. Para ang pagsimba din nimo Ginoo masintro diyan nimo. Usa ka ni tanan o mga kimi mahimo bulata. Salamat kayo labi na sa mga pinggugma din namo. Labi na sa kinabuhi ang gihatag din namo. Salamat kayo nga ikaw nagatabang namo. Kay wa may mahimo wala ka Ginoo. Labi na sa pagpadayon ikaw magatabang namo. Labi na sa magdala sa mensahe sa pulong din nimo. Ikaw maghatag dugang kaalam. Kung kaming maminaw, tabangi po min, na namin masabtan. Karon Ginoo nga matun-an na mo bisaya nga inong buhaton. Busa labi na Ginoo nilang salapi, ikaw maghatag dugang nalangin. Na usa ni magamit sa imong buhaton. Busa Ginoo kaning tanan, ikaw akong saligan. Kaming tanan, ikaw akong lauman sa tanan. Labi na sa tanan naminaw, sa naminaw sa radyo. Tanan Ginoo, ikaw tabang sa matag usa. Ikaw maghatag mong kadasig sa mong pagalagan mo. Palikon nga kami makapadayon nga mintras na ako may kinabuhi. Busa kaning tanan akong salig di kay nimo. Ikaw akong pasalamatan kung sa pangalan ni Kristo mo. Amen. Magpabilinta sa pagpanindog ug niningtak na atong dunggon ang pulong sa Dios nga pagadadon siyang anak alagad Pastor Joram Cambare. Close your eyes. Worship the Lord. Tuguting ang Espiritu sa Diyos. Magalihok diya sa imong taliwan. Just open your hearts. Ablihi lamang ang imong kasing-kasing. Love Him. Tinguha ang Diyos. Bisan pastanan nga naminaw, nakig-uban, radio man o Facebook. Walay distansya sa presensya sa Ginoo. Walay distansya sa presensya sa Dios. Ang langit mo ang iyang trono. Ang iyo tatungtunganan lamang sa iyang mga tiil. Walay natago gikan sa gamhanang mga mata sa Dios. Nagtanaw kung may matarong ba o nagmaalamon nga nangita ka diya. O sisahaw nato ang atong kasing-kasing igsuon. Wala ni matago sa Ginoo.
Makakaplag ba ang Dios o paghigugma diha sa imong kasing-kasing? Gihatagan mo ba siya dakong bili, dakong katungod? Nga siya mong maghari sa tibok nimong kasing-kasing. Nalukop ba paghari sa Dios ang atong kasing-kasing? Usisahaw nato ang atong kaugalingon. Asa ta nagkulang sa Ginoo. Heavenly Father, pakita mo sa imong mga anak, Lord God, among mga kakulangan. Among mga kapakiyasan, among mga kasalanan, aron kini among kahinulsonan. Kapag ayo ag pasaylo sa imong atubang. We welcome you, God the Father. We welcome you, God the Son. And we welcome you, God, the Holy Spirit. Ikaw ang magapamuhat sa among taliwala. Iablihan na mo nga mo mga kasingkas. Ug itugutan ka, Ginoo. Amoy magdumala niini. Kanako, Diyos, ngayon mo pagagamit. Alang sa pagpadayag sa humot ug langit nun nimong mensahe. Gitaas ko kini kanimo sa pagkaagi, Ginoo, nga kung wala ka, wala ko'y may. I must decrease, Lord. You must increase. Itago ko, Ginoo, sa imong himaya, sa imong presensya. Ang lamdag mo, ang gahaw mo, Ginoo, may magadumala sa akong kinatibukan. Ingon nga instrumento lamang o gagianan. Sabot nimong ipadayag o ipaabot sa imong mga katawan. Salamat, Lord God. Nining maong kahigayon. Nalaygon ka, Lord God, sa way katapusan. Imo lamang tanang pagsimba, tanang pagpasidungo, tanang pagpasalamat. Now and forever. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Magapanglingkod ta. Hallelujah. Maayong buntag ka na itong tanan. May buntag usab sa itong mga kaigsunan nga nagapaminaw diya sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay through radio or Facebook. So diha kaninyo maayong kabuntagon. Hallelujah. So pagakpaka nato ang Dios mga kaigsunan.
Kinsabay malipayon nga ni akaron. Wala ba'y nasubo nga nagsakripisyo tag panahon oras bisan lami pang ikatulog. Ingon ang atong worship leader ganina sa kanta nga dili magbagdoy-bagdoy, dili pod magluya-luya sa pagsimba. Amen. Ay ingon ang alagad sa Ginoo nga dili taangay nga mo-surrender, dili taangay nga muundang, dili taangay muhunong, dili taangay mustap sa pagsakripisyo tungod kay ang atong pahulay tuwa sa langit. Amen. So inaot ko nga makapadasig na diya kaninyo nga sa atong pag-alagad sa Ginoo naagi ni mga pagsakripisyo. Matatag sayo, baklay ta, gasto tag salapi. Pero ingon siya nga dili taangay nga muundang bisag ikapoy na ta kay ang atong pahulay tuwa sa langit. Amen. Munang ayaw mo kaluya sa pag-alagad sa Ginoo nya dili pud ta magtinapulan. Sa pagsimba dili pud ta magbagdoy-bagdoy. Mas daghan gid tong present kaysa absent. Sugot ra ba mo ana? Mura manggubog na subo. Mura magdili mo okay. Mas daghan gid tong present kaysa absent. Ana mo gud nato makita o masukod kon unsa gyud nato ka mahalo kahigugma ang Dios mga kaigsunan. Di ba? Kanang wala ba kay gi-after nga nisimba ka tungod kay gusto kang maayo, no? Nisimba ka kay gusto kang panalanginan, nisimba ka kay naa kay gipangayos Ginoo. So gusto ang Dios nga mosimba ta nga kanang hinukad gyud gikan sa atong kasing-kasing nga nagpakita gyud sa atong pagmahal ug paghigugmas Ginoo. Amen. Kay kung ang ato ang pagsimba o pag-alagad sa Ginoo tungod lang kay nangayo ka og kaayuhan unya ang Dios kay maluluyon man gyud mahigugmaon muhatag man gyud sa mangayo kaniya. Tinuod niya kung hatagan ka sa Dios og sa imong gipangayo, for example ayaw na ka, gitubag na sa Dios ang imong pagampo niya, tapos niya na okay na ka, may na imuhang panglawas, wala na ibikil, wala na problema. So humana na dili na po ka musimba, maghulat na po og lain na po laing pangayoon. So dili ingon ana nga to ang pag-alagad sa Ginoo dapat kana hinukad gyud gikan sa tong kasing-kasing, gimahal og gihigugma gyud nato ang Dios. Naagid tay gibarugan sa to ang pulong nga atog yung alagaran ang Ginoo. Nakasinati bata sa pagkamaayo sa Dios? So ang worship leader magdasig siya ang Dios maayo, di ba? So mo response po ta sa tanang panahon. Sa tanang panahon ang Dios maayo. Di ba? Pagkamaayo sa Dios mga kaigsunan. Kunin mo lang yung pamalandungan ang pagkamaayos Dios. Kaning ato ang pagsakripisyo, kaning atong pag-alagad, kaning atong paghago, pagsimba, kadlawon, sayo pa sa buntag, kadlawon pa, nagmata na ka, wa pa'y ganang ibangon. Pero kung imong pamalandungan ang pagkamaayos sa Dios, kulang pa maning tanan good. Dino, dili. Mura mag-alanganin. Sure mo? Kung ato lang yung
Hatagan baglalom ba nga pagpamalandong o pag-ila ang pagkamaayos Ginoo. Di gyud nato kabayaran. Wa gyud tay ikabalos nga bisan pagmangko nato ang tibok nga kalibutan di ta kabalos pagkamaayos sa Dios. Amen. May igo bang salapi nga ikabugti sa kinabuhi sa tao? Wala. So diha palandaan kung imong pamalandungan, bisan pagmaangkon nimo ang tibok nga kalibutan, ingon ang kasulatan, sobra ka mahal ang kinabuhi. Sobra kini kabililhon. Walay igong salapi nga ikabugti niini. Kitang tanan na hibalo naman ta. Nga kung sa wala pa si Kristo, si Jesus sa atong kinabuhi, gikahukman na ta sa kamatayon. Gikahukman na ta sa silot. Gikataganan na ta sa kalayo sa impyerno. Pero tungod lagi sa kamaayo sa Dios, gipadala niya yang bugtong anak. For what? To give you life. Para hatagan tag kinabuhi. Para ayuhon atong sakit ug balatian. Para hatagan tag kagawasan. Para hatagan tag kalinaw. Para hatagan tag paglaom. See that? Nakita ba na nato? Naabay igong salapi nga ikabugti niya na? Wala. Makahimo ba mo pagpagagpak sa inyong mga kamot para sa Ginoo? Hello, church. Kung imo ng pamalandungan, walay igong salapi. Walay igong salapi nga atong ikabugti o tumbas ni ana. Sa pagkamaayo sa Dios sa atong mga kinabuhi. Munang dili tangay nga maluya, mustap, muundang sa pagsimba, sa pag-alagad sa Dios. Kay walay panahon nga dili maayo ang Dios. Amen. Walay panahon nga dili maayo ang Dios. Na mga panahon nga bad mood ka, sa may bad mood, sige. Nabay sa puton kay dire. Na moody kay ba? Gamay lang bikil, di na madrawing. Di ba? Muslim ni may tabos, mga asawa, basta wala ay kwarta din bana. Sa mga wala pa nakakaton, ha? Pero katong nakakaton, ay pagagpag na inyong mga kamot. Wala mag-alangan din mga asawa mong pagagpag. Wala ba siguro kakaton, eh? Kung inyong mga bana na sa buluhaton, ikalipay ninyo inyong mga bana alagad sa Ginoo. Kung nalipay ba na ko yung mga asawa ilawa bana pastor? Kaya dara mag-kongregasyon ka, dili para pag yung kakaton, pati pangako ka. Ang kwarta, ang bana, alagad sa Ginoo, inig pauli, wala madala para sa asawa. Di na madrawing. Sa mga wala palagi kakaton, ay lang mo kabalaka kay nagkakaton naman nagoy mo. Hallelujah. No? So, sa tanang panahon, maayo kayo ang Dios sa atong kinabuhi. Ba? Dili tangay kanabang pamalandungan lang nimo ang kamaayo sa Lord. Ang iyang mga sad ba imo bang gikinabuhi, imo gyud ba nga gihuptan, gigunitan. Ka wala ta mabuhi sa nakita nato. Nabuhi ta sa saad sa Dios, no? Munang kung atong mga bana wala ikahatag nga salapi, dili mo angay mabalaka, di mo angay dili mo angay nga
masubo, masuko, kay naatay Dios nga kapangayuan. Ha? Naminaw mo? Paminaw sa mo. Ang pagtuo mag-abot ni gikan sa pagpamati. Kung mahibalo kas kamatuoran, ingon ang kasulatan ng kamatuoran, maghatag ninyo kagawasan. Kung pwedeng dili ta ma-distract, ayaw pa-distract. Paning kamutan na nato, mag-mature ta. Kay pinaka-importante nga masayra na to, mahibalo ta. Kung sao na to, pagpahimot ang Ginoo. Nga ato gid siyang hatagan og pinakataas bang respeto. Pinakataas nga pag-ila sa atong mga kinabuhi. Labi na kung naata sa panagtigom, panimbahon. Natapat ang sincerity sa atong pagsimba sa Ginoo. Nakapokus ta sa pagsimba sa Ginoo. Magpatalihog ta sa pulong sa Ginoo. Pinaagi diha kung masayran nato na ingon ang kasulatan sama sa kong gingon ang kamatuoran kung atong masayran maghatag nato og kagawasan. Amen. So pasiuna to mga kaigsunan ang ato ang saluhan karon ni makita sa Isaias 53 bersikulo 3 ngadto sa 5. Then tapos nini ngadto ta sa 1 Pedro 2:24. Hallelujah. So nahibalo na mo niini katong himasa nasayod na niini. Isaias kapitulo 53 bersikulo 3 ngadto sa 5. Nangingon ang pulong sa Ginoo, gitamay nato siya o gisalikway. Nakasinati siyag mga kagulanan o mga pagantos. Gani walay mutan-aw kaniya. Wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang kasakitan, giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos. O gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mo'y nakaluwas kanato. Og pinaagi sa iyang mga labod na ngaayo kita. Pagakpakan na to ang Diyos mga kaigsunan. 1 Pedro 2:24. Dito sa krus, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang sala aron dili na kita magpakasala kun dili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na ngaayo kamo. Ako lang ikot ang saad sa Dios may tungod sa pag-ayo. So sa wala pa mabot si Kristo mga kaigsunan, daan ang gipropesiya sa iyang mga propeta. Nga ang Kristo magantos, biyay-biyayon, mapangos, samaran, aron ang tanantang sakit og balatian, kahatagan og kasulbaran, kahatagan og kaayuhan. Ang tanantang problema, kahatagan og kasulbaran. Og sa dihang niabot na si Kristo, siya nag-ayo. Amen. Daghan kaayong panahon nga si Jesus, ang mga tao na nagpanuol kaniya, labi na kadtong may mga sakit, may mga balatian.
Sa iyang pag-anhi, gidala, giayo niya ang tanan nga may mga sakit, may mga balatian. Nabasa ba ninyo sa kasulatan nga may sakit siya nga wala ayo ha? Wala. Subot pasabot bisan unsa pang klaseng sakit kaya ni Jesus nang ayuhon. Amen. Wala ba mo magduha-duha sa saad sa Ginoo? Wala ba mo magduha-duha sa pulong sa Dios? Ayaw mo pagduha-duha sa pulong sa Dios. Ingon ang kasulatan ang maduha-duhaon dili padahumon nga may madawas siya gikan sa Ginoo. So siyang pag-anhi siya nagaayo. Mao man gani ingon ang unang Pedro 2:24 nga pinaagi sa iyang mga samad kamo na nga ayo. So ang kaayuhan igsoon higala dili ni siya problema. Kung may mga sakit, may balatian ka na akay kapaingna na akay kapangayuan. Ang doktor nag-opera. Pero si Jesus ang source sa kaayuhan. Ayaw ninyo nagkalimti. Kanunay ninyo nang hinumdumi. Sama sa akong giingon, kung madunggan natong kamatuoran, ang kamatuoran may maghatag natong kagawasan. So bisan unsang klase pang sakit, ang kayuhan is available. Sa 39 kalabod, sa 39 kasamad sa Dios, sa Ginoo. Sa 39 kasamad ni Kristo. Matag samad, may gidalang kaayuhan. Matag sakit, may balatian, may tugba nga samad, nga naay kaayuhan. Pila ba imong sakit ron? 5? Napakay kulang 24. Kabot nagsiyam? Napakay kulang 30. So sa tibuok kalibutan, gipas-an ni Kristo, gibayra na ni Jesus, kanang tanan nga sakit ug balatian nga naa niining kalibutan. Importante kay ni natong madunggan. Importante kay ni natong masayran. Para wala na mga masakiton. Aron di nakasapi ni mga albularyo, ni mga mananambal. Kanintig konsulta ba mga espiritu pasubay, kani gihangop kani lula nimo. Patuluan day kag kandila, porma ditong tao, mga tinulo. Aron di na ni sila kasapi. Magkasapi lamang kung sila kung wata masayod sa kamatuoran. Pero masayod ka sa kamatuoran, mahibalo ka sa kamatuoran. Bisa ni mga espiritista, kini mga albularyo, muduli sa Ginoo, wala ni, di na ni kasapi. Munang kung sa atong lawas, may bikil, panahon, ay paghunahon na dayon ato tag albularyo. Ay paghunahon na ato tag mananambal. Dili salamo ato kag doktor. They are blessings. Pero mostly dapat ang una-una natong duulan kana nagsaad atong kaayuhan. Hallelujah, pagakpak para sa Ginoo. Saan na sa Dios? Iyahan ang gibilin ka nato. Sa iyang pagpropesya. Daanan niyang gipropesya, daanan niyang gipahibalo nga moabot ng mga panahon ug sa pag-abot ni Kristo nag-ayo si Kristo. Ug sa iyang pagkayab gibilin niya ang kaayuhan. Humana, iyan ang
Dapat na mag-mature. Sahay, no? Dagan kayong distraction sa pagsimba. Sayang ang pulong sa Ginoo. Ma-distract lang. This is more than gold and silver. This is very precious. Brings healing. Brings deliverance. So bisanon sa paka daghan ang ipamati sa atong mga lawas. Hinumdumi o hisayri hibaloi ngang tanan natong sakit ug balatian giandaman na nagkaayuhan. Sama sa kung gingon dili na problema. Dili na problema kung pila ka sakit ang imuha gipamati. Pila ka sakit ang naa sa imong lawas. Kaysa 39 kalabod sa Ginoo, sa 39 kalabod ni Jesus. Tanang sakit anang balatian, gihatagan og kaayuhan. Tanang sakit sa tibuok kalibutan. Kaya namatay si Jesus para sa tanan, para sa tibuok kalibutan. Amen. So angay nimong mahibaluan igsuon higala nga sa panahon nga may bikil ang imong lawas sa Ginoo mo duol ka. Unsa bay pagtuo? Kana bang imog yung gigunitan pag-ayo ang pulong sa Ginoo? Nga bisag unsay mahitabo ang pulong gyud sa Ginoo mo'y mahitabo sa imong kinabuhi. Imog yung i-confess, imog yung isulti, imog yung ipadayag kung unsa ang saad og pulong sa Ginoo. So instead nga ang imong sakit, ang imong gipamati, mo'y sige nimong gilibkas, mo'y sige nimong gisulti sa imong baba, sakit. Patay gyud ko ani. Wa na gyud ko ipaglaom ani. Patay gyud ko ani sakita. Ngano dili man nato i-confess kung unsay nahitabo sa cross sa Kalbaryo. Nga sa iyang mga samad, sa iyang mga labod, kita na nga ayo, that is the word of God. Mo na'y pulong sa Ginoo. Mo na'y atong ikumpisal. Muna atong ipagawa sa atong baba. Mao dapat ay nakasulod sa atong kasing-kasing. Kung unsang nakasulod sa atong kasing-kasing, dapat mao na magagula sa atong baba. Muna ingon ng kasulatan, puna ang inyong mga kasing-kasing sa pulong, sa Dios. Aron dili ta makasala, batok sa Ginoo. Unsa may nagadagaya diha sa inyong sulod, pamalandongi ko no palihog. Sa tanan nga naminaw, unsa bay nagadagaya diha sa inyong kasing-kasing karon. Kung kanunay kang nag-confess og mga negatibong pulong, kanunay kang nagpagawa sa mga pulong daot, bati sa igdulongog sa Ginoo. Bot pasabot ang imong kasing-kasing wala magadagaya ang pulong sa Ginoo.
wala magadagaya ang saad sa Dios diya sa imong kasing-kasing. Kung sige kang gakumpisar, kalisod, kawaladon, kapobrehon, kung mao ni sige natong i-confess ba kay sunan, nagkasala ta sa Ginoo. Wala na to pahariya ang pulong sa Dios. Wala magadagaya sa atong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Watch your mouth. Tanawa, bantay ang imong mga pulong, bantay ang imong ginasulti, ang imong ginalitok, kay ingon ang kasulatan kung unsay nagadagaya sa kasing-kasing mo ni nagagula sa tong baba. Ang baba magasulti sumala sa kadagaya sa iyang kasing-kasing. Munang sa pagtuo, wala na ako gikonsiderar ng wala. Hello church, pagakpak para sa Ginoo. Nasabtan ba ko ninyo? Sa pagtuo, wala na ako gikonsiderar ng wala. Wala siguro mo kadungog sa kong baba, naglito kog wala, no? Ang Dios naghimo og dagkong mga butang gikan sa wala. God created something out of nothing. Mangutana ko, ang Dios ba makahimo sa tanang butang? Baka pagagpag bata para sa Ginoo? O sabay sitwasyon di mo karon, o sabay mo gikinahanglan. May sakit, may balatian ka, nagtuo ka nga ang Dios makahimo sa tanang butang. Nagtuo ka nga ang Dios makahimo sa paghatag ni bisan kinsa bangayo. Kabubuton ba sa Dios magkasakit ang tao? Tubaga kuno-kunin niya ba? Diduso man mo mutubag. Ibalo bagin boss ka ba to? Kabubuton ba sa Dios ka magkasakit ang tao? Dili. Sa may kabubuton sa Dios. Kung dili kabubuton sa Dios nga magkasakit ang tao, unsa man dayang kabubuton? Ay nako. Tubaga po tao ko ninyo. Kung kabubuton, kung dili kabubuton sa Dios ang sakit o balatian, unsa man day kabubuton sa Ginoo? Kaayuhan. Kabubuton sa Dios, kaayuhon ta. Dili niya kabubuton nga magantos ang iyang mga anak tungod sa sakit ug balatian. Dili kabubuton sa Ginoo nga magantos ang iyang mga anak tungod sa kawaladon, sa kalisod, sa kapobrehon. Dili na kabubuton sa Ginoo. Kung si Satanas butbuton sa tanang butbuton, si Jesus tinuod sa labing tinuod. Si Jesus mo'y tinuod sa tanang tinuod. So kung kabubuton sa Dios nga ang iyang mga anak makabaton og kaayuhan, makabaton og kagawasan. Ngano nga dili man kita makahimo pag-cooperate, pagbaton og pagsalig, pag-angkon sa saad sa Dios. Ngano ba nga atong hikalimtan ang nahitabo sa krus sa Kalbaryo?
Nga pinaagi siyang mga samad, kitang tanan nakabato nagkaayuhan. So kabubuton sa Dios ang aayuhon ta. Mao manggani ang hinungdan og rason ngano nga si Jesus gisamaran pagayo. Napangos, nagantos tungod sa atong mga kasalanan. Gisamaran ang iyang lawas para sa atong kaayuhan. Muna giingon sa pulong sa Dios. Muna giingon pinaagi siyang mga samad kita na ngaayo. So problema ba ang problema ba kung may sakit ka, may balatian ka? Problema dili. Kung nahibalo ka sa kamatuoran, dili na nimo problema. Dili na problema. Hello? Dili na problema kung may sakit ka, may balatian ka, unsa bang klaseng sakit, balatian sa mga samad ni Kristo, bisan pagkatong mga samad, bisan pagkatong mga sakit, mga balatian nga dili kayang ayuhog doktor, kayang ayuhon ni Jesus. Alipay ba mo? Sa pagkamaayo sa Dios. Mulan dili ta angay mahadlok, dili ta angay mabalaka. Ngano nga si Jesus sa iyang panahon sa dinhi pa siya, kanunay nagaayo sa may mga sakit ug may balatian. Why? Tanang klaseng sakit, tanang klaseng balatian, giayo ni Jesus. Tanang mga gisamok, gihasol sa mga daotang espiritu, giayo ni Jesus. Ngano nga kanunay siyang nag-ayo? Why? Para ipakita nga siya mo'y labing dako nga mag-aayo sa tanan. Amen. Para ipahibalo natong tanan nga way makalabaw kaniya kung magisgot tag pag-ayo. Mangutan ako, hangtod ba karon nag-ayo si Jesus? Yes. Hangtod diining panahon na og hangtod sa kahangturan mag-aayo si Jesus. The Bible says Jesus is the same yesterday, today, and forever. Muna dili ka ang mahadlok, mabalaka, kung may sakit, may balatian ka, kay bisan sa wala pa ka sakit ang kaayuhan dihan. Naana ang kaayuhan. Ang imo lang buhaton mo duol ka ni Jesus, claim your healing. Ask and it shall be given. Pangayo ka mo hatagan. Kay kini ang kabubuton sa Dios nga amahan, pinaagi kang Kristo. This is the will of God. Muna sa tanan nga naminaw na nalinghog, nini nga oras sa kabuntagon, ayaw nagkagol, ayaw nagkabalaka. Ayaw kahadlok sa bisan unsang sakit o balatian nga naani mo. Ingon ang alagad sa Dios nga kung naa ka ni Jesus, naa ka sa Dios, ang Dios dili magtapos og daot o bati diha sa imong kinabuhi. Amen. Tuo ba taniya na mga kaigsunan? Ha? Kung naa ka sa Dios, naa ka ni Jesus, ang Dios dili mo tapos og bati nga mga panghitabo diha sa imong kinabuhi.
Ha? Manang dili ka angay mahadlok, dili ka angay mabalaka, di ka angay maguol. Kupti ang saad sa Dios igsoon. Barugi ang iyang mga pulong. Bisan pag ikalamatay na, i-confess gyud, pinaagi siya mga samad, pinaagi siya mga labod, ako na ayo. Ikay bisag ikalamatay na, dinhirag yung kutaman. Di nagyug ko kapadayon. Patay gyud ko ani. Dili man na mo isaan sa Ginoo. Ang saad sa Dios kaayuhan. Ang saad sa Dios kinabuhi. Dili kamatayon. Mamatay ba ang mga anak sa Ginoo? Mamatay ba ang mga anak sa Ginoo? Wala ra ba ko kabasa sa kasulatan nga ang mga anak sa Ginoo mamatay? Ang giingon diha sa mga anak sa Ginoo matulog lang. Ang patay ang wala sa Ginoo. Nabasa ba na ninyo? Ang naa kay Kristo, ingon si Jesus, ang naa ka niya dili na mamatay. Naibalo ba ta niya na? Ang naa ni Jesus dili na mamatay. Mura magdidoso mo sa pulong sa Ginoo. Ano ba nga maduha-duhaon ka mo? Makaingon siguro na mina ang bugiro gini. Tawhana. Diba? Wala ko'y mahimo, mo na'y giingon sa kasulatan, mo na'y akong barugan, mo na'y akong tuuhan. Ang naa ni Jesus bisan siya mamatay pero siya mabuhi. Nagets na ninyo? Ang pag-anhi ni Jesus paghatag natong kinabuhi. Hello, pagakpakin ninyo ang Ginoo. Unang angay na natong ikalipay. May balaw ako kung oras na. Limot ko. So nalipay ba mo? Gikalipay ba ninyo ang pagkamaayo sa Dios? Ang iyang saad? So sa katapusan, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Kaya ang kaayuhan, 24/7 available. Alang sa may mga sakit, may mga balatian. Sa mga may problema, wala lang sulbad yan ang tanan si Jesus. Ayaw pagpanuko, ayaw pagduha-duha. Dool ni Jesus, hangpit ni Jesus, pangayo ni Jesus. Ikaingon si Jesus, makapangayo kamo kanako ni bisan unsa sa akong pangalan. And I will do it. O kini akong pagabuhaton. Manindog tang tanan. Hallelujah. Close your eyes. Yes. Be in the Spirit. Naata sa talad sa pagsimba. Consecrate. Ito mo ang imong hunahuna kasing-kasing ato sa Diyos. Ato sa Diyos.
Kung nagkulang ka sa pagpanulti, naglito ka o mga pulong negatibo, ikabuhin nimo, ikinabuhin nimo ang imong gidala-dala, ang imong ibati. Kung mao ni ang imong ikumpisal, gilitok gisulti kanunay. Naghatod lamang nimo ni sa kalala sa sakit ug balatian nga naa kanimo. Pangayoig pa sa ilo mga pulong nagagula sa imong bako. Kung kini negatibo o di makapahimuon sa igdulong sa Ginoo against sa iya mga pulong, sukwahi sa iya mga pulong, supak sa iya mga pulong, supak sa iya mga saan, pangayoig pa sa ilo against di sa pulong sa Ginoo. Kaya ang gitanyag kanato kaayuhan, pamalandungi o ginuktuki pag-ayo ang mga samad nga giangko ni Kristo, ang mga samad nga giangko ni Jesus. Matag samad may dalang kayuhan. Bisa nasa magkakaroon, napahilunaw, nahimutang unsa man klaseng sakit ug balatian nga naa kanimo, gibalibaran man ang doktor, wala man kay salapi ngay kaadtog ospital, ang kayuhan kagikan ni Jesus libre, walay bayad, hingpit pa. Wala pa'y kuhaon gikan sa imong lawas, wala pa'y putlon gikan sa imong lawas, total healing ang gitanyag ni Jesus, ang gihatag ni Jesus para natong tanan. Oh, Church of God, claim your healing. Claim your healing. Ask and it shall be given. I-confess ang saad sa Ginoo. I-confess ang iyang mga pulong isulti. Dapat magadagaya ni diya sa atong kasing-kasing. Abisan asa kita mao niya magagula sa atong mga baba. Kaya ang baba magasulti sumala sa kadagaya sa kasing-kasing. Ipahilo na pag-ayo ang pulong sa Ginoo diya sa imong sulod. Aron walay makasakmit o makaagaw gikan niini. Walay makakuha ni gikan kanimo. Ang kayuhan available para sa tanan, bata hamtong babaeng lalaki. Ang tanang sakit ug balatian nga naa sa kalibutan, ang tanan gibayran na ni Jesus. Ang tanan giantusan na ni Jesus sa cross ng Kalbaryo. Ayaw ka adlok, ayaw ka balaka. Ask, pray. Asking is praying. Tuhanin mo ang pulong sa Ginoo. Tuhanin mo ang saad sa Ginoo. Pinaagi siya mga samad, pinaagi siya mga labod, kita na nga ayo. That is final. Walay makausap di ana. Gikan pas sa karaang testamento, sa daang testamento hangtod sa bagong testamento, ang kamatuuran walay pwedeng makausap, walay pwedeng makakuha, walay pwedeng makadugang, walay pwedeng makausap gikan niini. Ang pulong sa Dios final. Ayaw baliha ang gisulti sa doktor, ang gisulti sa mga taong dool kanimo, nahigugma kanimo. Ayaw tuohi ang ilang mga pulong. Ang pulong ni Jesus, ang pulong sa Dios mo'y angay natong tuhan, nga pinaagi siyang mga samad, pinaagi siyang mga labot, kita nakabaton o kaayuhan.
Dili kabubuton sa Dios nga magkasakit ka, magbalatian ka. Ang kabubuton sa Dios kaayuhan para kanimo. Ang kabubuton sa Dios magmalipayon ka. Ang kabubuton sa Dios magmalinaon ka. Ang kabubuton sa Dios hatagan kag pahulay. May sakit ka, may balatian ka, ingon si Jesus, come, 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 and I will give you rest. Come, and I will give you rest. Oh, rabababas karabayos. Ayaw pagpanuko, ayaw pagduha-duha. Dili kaduha-duhaan ang pulong sa Ginoo igsoon higala. Si Jesus ang kamatuoran. Walay luna kaniya ang kabakakan. Ang kabakakan kang Satanas lang bakakon pasta nagbakakon. Pero si Jesus may matuod sa tanang matuod. Kinsabay imong tuuhan, kinsabay imong saligan. Unsa man kabugat ang imong gihambin sa imong kinabuhi. Unsa man kalala sa sakit ug balatian nga imong nabatunan, imong naangkon, imong giantos karon. Hear the truth. Paminawa ang kamatuoran, kaya kamatuoran mo'y maghatag kanimong kagawasan. Ang pinagi sa samad sa atong Ginoong Hesukristo siya mga labod kita ng ayo. That is final. No one can change it. Wala na'y makausap diyan. That is the truth. Believe. Believe and receive your healing. Tuhi ang pulong sa Ginoo, no doubt. Walay pagduha-duha. Barugi ang pulong sa Ginoo, tuhi sa hingpit. Mo ning i-confess, mo ning ipagula sa imong baba. O niyang isulti. For this is the power of God. Ang pulong sa Dios gahom. Gahom. Lukmayan ninyo ang inyong mga kasing-kasing para sa pulong sa Ginoo. Ayaw mo pagmagahi. Ayaw mo pagduha-duha. Puna ang inyong mga kasing-kasing sa pulong sa Ginoo para dili ka mo malimpungan. Kabubuton sa Dios at tagan tagpahulay. Munang pagbaya, pagkalipay. Enjoy the goodness of God. Diya sa imong kinabuhi. Oh Heavenly Father, thank you for your goodness, Lord. Salamat sa imong pagkamahayo, Diyos. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad, bag-o kini adlaw-adlaw. Salamat sa imong mga pulong, Lord God. Naghatag ka namog paglaom. Naghatag namog kusog, pakigbisog. Nagagahom ka namo, Ginoo. Nagagahom ka namo, Dios. Dili kami angang mahadlok, dili kami angang mabalaka. Naa ka nga among kadangpan. Sama ka sa lig-ong turi nga among kadangpan. Ikaw mo ang among kuta, Ginoo. Salamat, Lord God.
Thank you, God the Father. Salamat, Panginoong Jesucristo, sa imong mga pag-antos, sa imong mga salat. Tungod ka na mo, imo ning giantos. Tungod sa among kasalanan, gibunalan ka. Ibiyay-biyay, brutally beaten. Tungod sa among mga sakit, mga balatian, diangkon kag mga samad, aron kami hatagan og kayuhan. Thank you so much. Salamat sa imong pagkamayo. Precious God, the Holy Spirit, thank you for being here. Salamat sa imong pagpataliwan. Thank you for guiding me. Thank you for leading me. Salamat o Diyos. Ug ang gugma sa Dios nga Amahan, magabugkos ka na itong tanan. Ang grasya siyang anak magadagaya sa itong mga kinabuhi. Ug ang pagpakigambit